Mga igsuon, muhatag sa ako og gamay nga background sa atong unang pagbasa karon. Ang mga Israelita gidaog-daog sa Egypt sulod sa pila ka tuig. Mao tong mitabang ang Dios nga ipagawas sila pinaagi ni Moses. Karon, naa na sila sa disyerto. Imagine, 45 days pa lang gikan sa Egypt, nagsugod na sila reklamo, bagulbol. Ug ako gyud ning basahon kay makarelate gyud tang tanan. Di ara. Maayo pa hinuon kung gipatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto, kay didto makapahimulos kami sa mga karne ug makakaon og pan kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan aron patyon sa kagutom. Kita gyud. Maunang diri sa ebanghelyo karon, ang Ginoo miingon intawon nga daghan kay klase sa yuta. Nganuman, gamayng tintal dala dayon. Gamayng problema bagulbol dayon. Abi ninyo, mga igsuon, kana bitong sige tag reklamo, kanang negatibo kay tas kinabuhi, dili ta kalambo emotionally, spiritually. Ma-stagnant man ta, dayon mudaghan pa gyud atong sakit. Mao nang niya ako'y suggestion, mitambong ko sa Cebu usa ka conference about social communications. Ang speaker, banggiitan nga writer, daghang salidang gihimo, niingon, "It is more important to show what you stand for, not what you are against." Pwede nato ning magamit pa sa atong mga pamalandong puhon, mga igsuon. But for now, ang pasabot ani, nga dapat kung naatay problema, tan-aw nato unsay positibo nga ato pang mahimo. Mao nang instead nga mo reklamo ta, mao ni, why not say, "Lord, lig-una ang akong pagtuo aron andam ko ug kusgan ko nga moatubang sa akong problema." Or pwede pa kang moingon, "Unsa pa kahay positibo nga akong mahimo, no, aron ma-deal nako ning problema, ha?" May pag-ingon ana, mga igsuon, kay mulambo pa ta, malipayon ta, mature ta, spiritually, emotionally. Again, unsay positibo pa nga atong mahimo. God bless!